Pater Cus, Custe Diminium, Pater Cruz Domini Jesus. Takong pagtawad sa balangaman nga ana sa kalangitan, pinagi sa imong anak mo sa Ginoong Kristo, Master Emmanuel Sagrado. Simbahon ko ang imong ngalan, maghari ka kanamo, tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini dito sa langit. Og mahimosta usab ako sa tanang mga sagrado Corazon Senior nga adunay mga katungdanan, mga komandante o leader, mga leader, mga misyonaryo, ug agtanan nga adunay katungdanan nga gimboton sa Ginoo kung nagtuman niini, kumusta natong tanan. Ug labi na sa mga leader sa buntugan, natubo sa Timaya o dinhi sa Lower, ug mga leader o labi na sa mga warrior sab sa Cagayan. O kanatong tanan may igsoon. O unas tanan, pasalamatan nato ang Ginoo sa tanan niyang gibuhat nga ni kanato. Naningon ang kasulatan sa Mateo Kapitulo 10 versikulo 18. Ang Dios nangingon, aniya nga akong gipili nga sulugoon nga akong gigugma o gikahimot-an kaniya. Pakunsaron ko ang akong espiritu o giigsangaw niya ang akong kabuton ngadto sa tanang katawan. Usa mingson nga ato usab isangyaw ato napod nga isangyaw ang pulong sa Ginoo isip usa ka katungdanan sa Sagrado Corazon Senior nga mga gibaton sa gipatuman nga ni kanato. Atong topic atong naging adlaw maigsoon mo ang Espiritu Santo. Unsa man pamagi maigsoon nga dili kita makasala sa Espiritu Santo, ato kinailambitan o isumpay aron masayod kita, aron makabantay kita unsaon nato pagabuhaton. Maigsoon, atong balikon ang bersikulo sa Mateo Kapitulo 12 bersikulo 32. Ang magsultig dawtan batok sa anak sa tao mapasaylo. Apan ang magsultig dawtan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo karon o bisan kanusa. Busa migsoon kay dili man kita mapasaylo batok sa Espiritu Santo kon kita adunay mga dawtang pulong nga makahatag sa Espiritu Santo. Unsay timailhan na kita dili kita makasala. Atong basahon ang kasulatan mayson, mabasa nato sa 1 Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 19, 20, 21. Nga naingon, ayaw ninyo santa ang Espiritu Santo. Ayaw tamaya ang minsay gikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan, ang piingi ang maayo ug isalikway ang dawtan. Sa to pamigsoon, bawal gayud magison nga santaw na to ang minsay sa Espiritu Santo mo ang pulong sa Ginoo. Ayaw tamaya ang minsay gikan sa Dios, dili nato ang bugalan, pasipad-an. Kay mo kana ang giingon sa sulatan nga makasala kita, nga dili kita mapasaylo batok sa Espiritu Santo nga pulong nga makahatag og kadaot. Og naingon pa, sutao nato ang mga tanan og ampingan nato ang maayo og ang dawtan ato ang isalikway. Busa migsoon, sa tong pagsaysay sa pulong sa Ginoo, kini ato bang gisulti, ato ba kining kagulingon nga magsulti lang kita niini sa pagsengyaw sa pulong sa Ginoo? Atong basahon ang kasulatan nga ang Espiritu Santo kanunay mag-uban nga ni kanato. Atong mabasa sa 1 Kapitulo 14 versikulo 26, siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa aman sa akong ngalan magtudlo og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga kung gisulti kaninyo. Busa migsoon, ang Espiritu Santo day mo'y mag-uban nga ni kanato nga mo'y mugiya sa dalan nga atong pagkasubayon. Sa to pa, sa atong mga matag pinulungan magigsoon sa espirituhanong pulong kita nga alagad sa Ginoo, atong mga pulong bantayanan, dili kita ingon nga magpatakag sulti o magbulbugal labi na sa espiritual sa pulong nga gibaton sa pag-alagad sa Ginoo. Kung adunay mga
nag-alagad sa pulong sa Ginoo ug nagsangyaw bahin sa pulong sa Ginoo, ang gisigutan ang minsay sa pulong sa Ginoo, dapat kita maminaw sa pulong sa Ginoo kay isip para dili kita makasala o di nato bulbugalan o dili kita makasala sa minsay nga gihatag sa Dios nga kanato nga mao ang Espiritu Santo. Busa migsoon sa tong pagpanulti gitagan ta og giya sa Ginoo nga dili ngon ang puno nato kay kung ang Espiritu Santo ang naa kanimo nga namoy mugiya kanimo sa paghatag og kaalam gikan sa Dios, mga mao mi ensay dili angay nato ang punon nga atong kulingon nga kita na nga mo accept kita nga ang Dios aniya kanato isip usa ka ang kuno nato nga kita na ang Ginoo, kita na ang Dios, dili maigsoon. Ang pasabot sa kasulatan maigsoon atong basahon sa Mateo kapitulo 10 verso 20. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti dili inyo kundi iya sa Espiritu sa inyong Ama nga magsulti pinaagi kaninyo. Sa to maigsoon ang Espiritu Santo ang mga pulong minsay dili nagumikan ani kanato kundi gikan sa Dios. Kita lang ang gihatagan sa Ginoo ngay magsulti niini. Gamit atong lawas mo ang instrumento nga mo'y mohatag og minsay ngadto sa katawan sa Dios. Ngon ana maigsoon nga atong i-focus ug atong iiral sa atong kugulingon nga atong i-center ang Ginoo. Dili nato i-center ang atong kugulingon kundi ang pulong sa Dios mo'y atong ibutyag ug ang Ginoo nga mo'y makuluwas ngani kanato atong isangyaw sa tibuok kalibutan nga mo kini ang makuluwas ngani kanato. Ingon ana maigsoon aron dili kita nga mga lipat sa mga minsay nga mga sa makaalam lamang sa tao dili gumikan sa kaalam sa Dios. Pusa maigsoon atong basahon ang giingon sa Espiritu kini atong gispansulti maigsoon nga giingon pa sa 2 Pedro 1 versikulo 21. Kung walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao, ang Espiritu Santo mao'y nagmando sa ilang pagsulti sa minsay nga gikan sa Dios. Sa to bang maigsoon ang pulong nga gisulti nato dili ato maigsoon kundi dili iya sa Espiritu Santo. Busa maigsoon bantayan nato dili kita angay magbugal-bugal sa basta may sugot kita ang spiritual pulong sa Ginoo kay dili gayud mapasaylo kung kita makasala niini kung labi na sa pulong sa Dios atong isigutan. Kay naingon sa Ginoo maigsoon sa Panaltiyon kapitulo 30 bersikulo 6, ayaw puni ang gisulti sa Dios silutan kaniya, ipailag gayud niya ang imong pagkabakakon. Basta spiritual maigsoon dapat mapaubsanon kita sa pulong sa Ginoo, magpaubos kita. Iral nato ang Ginoo sa atong kinabuhi mo ang pulong nga gihatag kanato sa Dios. Busa maigsoon nga naingon sa kasulatan maigsoon sa matag pulong nga ni kanato adunay espiritu. Ang Espiritu Santo naghatag kanato kaalam ug kabalo ug may giya nga ni kanto labi na kung kita nagsunod isip sa kabuton sa Ginoo, mapulong sa minsay sa Ginoo, ang Espiritu mugiya kanimo. Simi hatagan kag kaalam sa Dios ug kahibalo. Ingon ana maigsoon kung makita mo gud na sa Espiritu Santo nga unsa kita nga matinud-anon sa tong kasing-kasing ug sa tong hunahuna maigsoon. Kimo kana ang importante may balo sila ana. May balo siya ni ana sa atong kasing-kasing nga unsa kita nga matinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo. Nga dili lang usala ka tawo moangkon ni ana, kundi dili kitang tanan ni ana maigsoon nga may ang Espiritu Santo nga dili mamakak. Kay duha mga klase maigsoon ay espiritu nga bakak ug dunay espiritu nga nagsulti kamatuoran. Kita maigsoon, bantay-bantay kita kanunay ang pulong sa Ginoo atong iral sa atong kinabuhi aron kita nga dili kita sama sa buta nga dili kita maghihan sa buta usab nga buta usab ang nagsunod mangahulog kita sa kanal kay ang kalawasan di basta-basta maigsoon kay gamay sipyat nimo nga
pagsultoy sa pinulungan nga mao kana itamod sa mga sa itong mga kaigsuonan na luoy kayo maigsuon. Basta ang pulong sa Ginoo atong ipabutyag o iral. Kay niyon ang pulong sa Ginoo maigsuon, ang Espiritu Santo nga mao'y naghatag ang kanato mohatag og kaalam kay balo. Mabasa nato sa 1 Korinto 12:8. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam, samtang sa uban naghatag siya og mensahe sa kaibalo. Mo kini ang pulong sa Dios, dalaygon ang Dios og pasalamatan sa tanan. Hinaot nga ato kini tisok ang pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing ug atong masabtan. Og ato kini masabtan mga isuon. O dinira usab ako kutom mga isuon sa atong pagsaysay sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Og sunod na usab kita sa paghiskot niini. Og mga isuon, salamat sa inyong paglantaw ning video. Kay kita namugiya kita sa dalan nga naangay ngato nga pag-aagian. Salamat mga igsoon o kanatong maigsuunan natong tanan. God bless us natong tanan mga igsoon. Salamat.